Taog kamunggay. Dili na ko ni kaila pero magpabaga ko sa naong mga ayo kog kamunggay. Sila kamunggay. Kuha na lang ko kay walay tao. Hadlok man pud ta oy kinsa may tag-iya diri ah. Kamunggay ba ni? Kamunggay lagi. Aroy, kadaghay kamunggay. Basig baligya ni nila ba? Thank you. Guys. So karon ato nang hagpaton atong nakuha nga kamunggay. Pero a dessert ang maghagpat. Nag-grocery ko. So, ato sang hiluan ang isda. Abisir mabugok. Palitag vinegar, apple cider. Palitag rock salt nga pink. Himalayan. Atong isda, atong hinluan. Palit ko og condense. Kay maghimo kog ice cream. Dili halo-halo. Og evap. Palitag fish sauce. Kaya ang atong recipe karon wala lang isda. Isa man ang sardinas, budloy na siya. Budloy ni o tamban. Tamban na siguro ni eh. Tamban. Sagdi lang oy basta. Ay murag ko ani budloy. Kay wala may himbis. Ang katubi ang tamban kay daghay himbis. Kapag ay himbis ang uban. Naambot oy tamban man siguro ni. Pagka humanog hinlo, ato na siyang asinon. Asin, asin. Na din himay-himayon ang ato ang kamunggay. Paspas na nako og hagpat kay ganina ra in taon ko nagbinarugay dito sa trabaho. Sakit pa akong tiyan. So wala na ni arti-arti basta kay makasabaw lang ta sa atong kinawat nga kamunggay. Niabot og Australia. Kawatan gihapon. Katawan nun oy. Bitaw oy, salamat sa tag-iyaan ni oy. Sige. Pagkahuman, mag-ready na tas panakot. Nagpalit ta og kuan. Luya. Nagpalit itang tagluya daw. Tay tangad oy. Kaluoy way tangad.
sa aning pabukalan. Ay, Diyos ko po. Kinabuhi diri sa laing nasod. Kung wala kay pamilya diri ikaw jud lihok tanan. Himo pud taog. Isa man nakakilo ang isda so maghimo pug ko og kuan. Inununan. Unya himo pug og pirito. Maura ni mga panakot balik-balik kay tipid. Tipid ang life. Dili na to ibutang. Pailam na to ang panakot. Ay, Diyos ko po. Ngut-ngut na ang ako ang kuan. Ang ako ang samad. Wala ko nag-inom og kadtong isog nga tambal kay kung inom ko adto dukaon ko. Dili ko pwede mo trabaho. Kay duka ka. Nung nangawa pa ko nag-inom. Gabi iran ko inom. Baka nga na to. Daginot ta kay mahal ang panaliton. So, naano siya dire. Tangan na to. Isda. Kaloyan sa Ginoo. Lami gihapon ni. Bisag panagsaray. Kuan. Panagsara ang atoang. Say tawagan ni panakot. Butangan na to og gamay nga brown vinegar. Ay. Butangan na to gamay nga fish sauce. Fish sauce. Hallelujah. Hallelujah. Kana kay parat gyud. Gamayng suka. Gamayng soy sauce, white vinegar, suka nga puti, ayan, unya oil, ay sakay, diri nagbukal na, so ato na siyang lundan og isda, kaya ang uban peritohon pod. Ayan, kalami ani oy buyag. Sa atong inununan, butangan nato og mushroom. Butangan nato mushroom kay lami man ang mushroom. Ay, Diyos ko po. Hallelujah.
Nagkagubot ang kusina, no? Ay. Itong giluto, kuan man. Dali-dali gluto. Kana siya, butangan dahil na itong oil. Tulo ka putahe. Maluto, dungan-dungan. Diskarte ka dahil. Okay. Paminta. Butangan panina kong sibuyas kay murag na ay sibuyas sa ref. Ayan. Niya sa ato ang tinula, butangan po na to pichay o dahon. Bok choy di ay niambot ang sanis sa kuan. Ang sanis sa Bisaya. Ay, sakit na gidintaw ng akong likod. Ay, sakitan na sa atong likod. Nalunod na nato. Naglibog ang ato ang kuano. Kamera. Kamu pod nagtan-aw basig naglibog mo diha ay mo paglibog-libog. Kay normal ra ni nga kinabuhi. Nga daghan kay mahuman sa isa ka kuanan, isa ka barugan. Dapat daghan kay mahuman. Lunod na nato ni. Dali ra baya maluto kay isda. Pila ray kinabuhi sa isda in town. Ay, Diyos ko. Panapil ato ang mushroom. Hapit na limtan ang mushroom. Ay, ay, ay. Kini, butang na ito sibuyas. First time gid nila nagtinda o kanang sardinas dito sa Coles. Tag $9 ang kilo. Diyos ko, grabe na kong lipaya kay ano, barato siya unya kinaham gid pud na ko ning ining nga mga isda. Pag inununan dili man kaayo ingon nga pino jud. Kana insakto na na siya dai, butangan dai nato gamay tubig dai. Yan. Ino na siya dai. Sabaw-sabawan day kay para lami day. Okay. Wow, kalami uy. Butangan na itong fish sauce. Pangkalasa dahil. Kay tabang ra. Lami tanag na ay tanglad. Pero guys, dili na ko magreklamo gyud kay nakakita ko sa tamban. Barato. Ay, yum. Yum. Yummy, yummy. Yakani, pang pirito. Okay na. Pirito na ta. Okay na ito ang kuan, tinula, pirito na ta, tapos ready na po na to. Ready naman ang inununan.
So gusto na ko pag magprito ko, gangking. Gangking ang akong isda para kagumkum. So daghan-daghanan na tug oil. Hala, lami akong puan karon. Kaon. Unya. Taod-taod, lami. Maghimo kog sawsawan. Okay, init-init na ang ato ang kuan. Maura na akong sawsawan, guys. Init na. Oh my God, Lord! Maghimo. Oh, daghan tagbugason. Ay, dili. Nakaluto na pud ta og kanon. Ayan. Diyos ko, pagig ko ka. Ingkod. Alright, luto na. Unon. Aray. Tapos, ibutang mo siya direct. Yes. Muna akong ganahan sa pinirito. Ayan. Bukod tas ato ang tinula. Ano sa tagkaon kay nga no. Dili na ko ka hulat sa inununan. As in. So muna atong sudan tapos naay tinula, naay sawsawan. Ang tabunan nato. Dili nato ibutang. Wow! Ato saan ang anong ukay-ukayan daw, be? Ukay-ukayan na to kay para ma-balance. Di na to ukay-ukayan murag ikuan lang ang tubig ba? Kung ano ang sabi. Ay! Init na, eh. One of my favorite inununan. Oh my gosh. Lami kayo. Puryabiyag. Ato na siyang pabayaan din na ang mga 10 minutes. Mukhaon na tao eh. Kaya dili na makaya. 10 minutes. Balikan na to. Sige guys. Maura ni akong life diri ah. Simple. Mainkod na ko kay mukhaon ako. Salamat. Sinabaw guys. Bahalagi kan sa kapoy. Nya, kani ang sudan. Akong sawsawan lami pod. Lami man dayong brown vinegar. Ayan. Salamat Lord. Meron nagkurug-kurug na ko kay sa kagutom. Nakatugon pa yung wala ko'y tarong tulog kaya biip. Lamig dyan siya.
Pinoy nga sudan. Hahanap-hanapin mo. Ato ang mushroom. Yummy. Yum. Saan akong TV? Pampalingaw. Dapat dili nato kalimtan nga ang atong inununan. Mga 5 minutes. Ato na tong haunan. Yum. Ang bugas diri kasagaran gikan sa kuan Thailand. Ang lamion gikan sa Thailand. Pero kung medyo datoon ka nga Pilipino, makaadto ka dito as Asian store nga mas makapili ka og mas nindot pa gyud nga kuan. Nindot pa gyud nga bugas. Ako okay na kuan. Yum. Thank you, Lord. Nganong karon pa man pud nako nakit-an nga nagbaligya ang coals, oy. Sardinas. Please comment down below kung ang sardinas kuan ba ni siya? Tamban or budloy. Pero feeling na ako naa sa duha. Tamban or budloy. Lami kay unod buyag oy. May ganing ba? Kung magtinula ka, yung ani nga isda, yun mo i-overcook kaya nga. Puno dyan kag mga bukog. Ang akong bukog kay mga kamunggay. Kaya nagdali-dali na dyan taghagpat ganina. Muna nga. Itong inununan, hapit na, maluto. Unya na pud natong panihapon na kanon. Kanon na itong lami kayo buyag ang sabaw, eh. Bisag wala kayo panakot ba niya? Padyod na to kung anig magic sarap.
Ang kamunggay. Tamis na spring onion. Yum. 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 I-overcook ang inununan. Lisod na maibot ang ato ang lubot. Kaning inununan kay lami maghapog kapilahon og init ganing. Ang tindog na takaron kay lisod pod og puro na lang tubukog. Lam. Lami. Tindog na takay. Atong ko ano itong. Ang sakit akong likod buyag oy. Trabaho para batag utrog mapuhon. Hayang. Ay, yes. Lami uy. Ang na insakto ra. Lami kayo na guys. Kay lapot-lapot iyahang sabaw. Close. Ayan. Ibalhin na nato uslaing sudlanan. Kaon sa akong padayon. Maura to, salamat sa pagtanaw, kinabuhing Bisaya. Nga pobre diri sa Australia, mauni siya. Akong kinabuhi. Kayod ta, pag uli, ikaw naghapon kayod tanan. Walay katabang. Pero, ingon ana, makaya ra nato, no? Pagkaman anig kaon, ako sa higda-higda ang ako ang kuan, murag baboy. Magkaon higda-higda sa kay sakit gud ang ato ang likod. So, salamat sa imuhang pagtanaw, sa pag-subscribe sa akong channel. Magkita-kita ta sunod na ako nga vlog. Salamat, bye!